kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, yan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Ubos ni inyong sulugoon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Sanglit adlaw man nga Domingo karon, adlaw man si Ginoo, ato namang nasabutan diha kaninyo nga suliran sa tinuhuan yun mo'y atong tukion o hisgutan. Basta adlawng Domingo o adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong tukion karon, naminaw man ko sa sangka sa katarungan kaganina, no? Both sides kyud atong gipaminaw ang mga argumento og atong sulayan og unsa poy atong komento, no? Sumaong mga nahisgutan. Okay, nahisgutan sa maong tulumanon kining ang santos ba kung mag-ampo dakog kahimuan. So atong nadungog, wala may pagsupak, murag uyon man ang both sides, no? Nga ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan. Katulang punto nga ang santos ba pwedeng ampuan. Murag katura ang kinahanglan atong ayuhog tuki ron, no? Well, sa pagtuong Katoliko ingon ani, no, ato sang sayron og unsay buot pasabot anang ampo. Unsa man ang ampo sa in English? Pray. Ug unsa man ang pray sa diksyonaryo? Ang pray sa diksyonaryo kana bang mangayo kag pabor, kana kang muhangyo o mo request, di ba mo man ay ampo? Di ba mag-ampo ka sa Dios? Di ba mangayo man kag pabor? Naghangyo man kaniya? Umo na i-pray. O gunya, diris Biblia na ay tudling nga giingon nga sa Diyos ka lang mag-ampo. Well, kung dirita sa Katoliko nga exegesis ana, pagsabot, kanang pag-ampo nga para sa Diyos, iya ra gyud na. Dili na pwede ihatag sa tao. Kana bang gaampo ka o gahangyo ka sa tao o gahangyo ka sa usa ka pagkamao nga nagtuo ka nga gamhanan kay siya nga tanan. Dios. Oh.
Munay pag-ampo nga alang lamang sa Dios. Pero kung atong usisahon pag-ayo ang lintunganay nga meaning anang ampo, naghangyo o request, pwede na nimo himuon sa tao. Naabon na sa Biblia na kajut lang. Atong basahon na sa Biblia ron ug naabon na sa Biblia. Okay, ampo gali pray, naghangyo ka. Karon, pangutana. Dili ba mahangyo nimo ang santos? O dili ba nimo maampuan ang santos? Wala po'y tudling diri sa Biblia nga nag-ingon nga ang santos dili maampuan o dili mahangyo, di ba? Pero naalay tudling sa Biblia nga nag-ingon nga sa Dios ka lamang mag-ampo. Well, ang Katoliko nga exegesis ana pagsabot nga kanang pag-ampo nga iya lamang sa Dios, iya ra gyud na. Mao na nga kung ihatag nimo na, ipahinungod nimo na, ug imong puntingon ana tao, sayop na. So mao na nga kanang giingon sa Biblia nga sa Dios ka lamang mag-ampo, sakto na kay ang pag-ampo ang gipasabot diha, pag-ampo man nga iya lamang sa Dios. Nga kanang imong gituhuan nga Dios gyud ang imong giampuan. Kay gibase po na sa pamulong sa Ginoo, katong niingon ba sa Kristo ba nga, ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador ug sa Dios ang iya sa Dios. So kung kana para sa Dios, iya ra na, dili na pwede nimo ihatag sa emperador. O ang sa emperador pod, para po to niya. Dili to para sa Dios. So, naay para sa Dios, naapoy para sa tao sama sa emperador. So, kanang giingon sa Biblia nga sa Dios ka lamang mag-ampo, ang buot ipasabot diha, kanang pag-ampo nga hinurot, nga pagsalig, nga ang imong gihangyo, ang imong gi-request, nga magkagagahom o Dios. Muna nga, highest ba ang imong pag-ila sa imong gihangyo? Mo na'y pag-ampo nga alang lamang sa Dios. Mo na nga dili na pwede sa uban, dili na pwede sa mga santos. Pero wala na magpasabot nga walay paghangyo para sa mga uban, para sa mga santos. Bisan imong higala, pwede ba kakahangyo pananglit o wa kay kwarta? O muhangyo ka sa imong higala, pahawama ko ba? Ampo man na. Kay nihangyo man ka, ni-request man ka niya. Di ba? O mo request gali ka sa panitan, mayor o gobernador, gaampo ka sa gobernador. Ano man kay gahangyo man kaniya, ga-request man kaniya, wa man ka ga-request gadto sa Dios, ga-request dug kaniya. Ang punto na lang ron, naaba na sa Biblia. Nga kanang hangyo, ampo gyud na. Okay, kung muuyon mo nako nga kanang ampo hangyo o request, unya muuyon pa mo nako nga ang imong isig ka tao pwede mahangyo, sa ato pa pwede din maampuan ng tao. Wala ang pagkiingon sa Biblia nga ang tao o ang santos dili pwede maampuan. Di ba? Muna nga kadtong gibasa ka ganina nga referensya sa Katoliko nga ang mga Katoliko gaampo sa mga santos, tinuod na. Pero kanang pag-ampua, dili na pag-ampo nga para sa Dios. Just a mere request lang. Klaro man na kay ang mga Katoliko gali mag-ampo sa mga santos, klaro man nga moingon nga, Santa Maria, iampo mo kami. Prueba na nga, igo raga request sa ilang intercessory power. Unsa man, nga iampo, nagpatabang batag ampo nila. Press ragod sa mga born again, nga kana bang muhangyo sa ilang isig ka, kuan? Kanang muhangyo sa ilang pastor o sa ilang kauban ba sa pagtuo, nga muhangyo sila nga kanang iampo sila, patabang sila ampo. Mao na ang gibuhat sa mga Katoliko nga mayngon nga iampo mo kami, Santa Maria. Mao na ang pag-request namo nila, wala mi mag-ila nila nga sila Dios. Karon naaba na sa Biblia nga ang santos o bala ang tao maampuan. Niya nang ampo nga igo ra ga request sa iyang mahimo. Dili ingon nga gituhuan nga Dios siya, no? Kanang giampuan. Mga igsoon, itagad ninyo ang sita sa Biblia, no? Sa ang atong kutloon kanang dili hubad Katoliko, kanang hubad Protestante gyud, kanang King James version. Basahon na to ang 2 Kings chapter 1 verse 13, no? 2 Kings chapter 1 verse 13, no? Sa King James version. Giingon diri, and he sent again a captain of the third 50,
with his 50. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No, gani si Elijah diri giyukbuan no. Mo man ni katong ingon nato ba nga naay yukbo alang sa usa ka balaang tao. Mayukbuan da ining balaang tao. Gingon diri oh. And the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. No? Giyukbuan si Elijah and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, tao sa Dios, ako nagampo kanimo. Oh, na, tanawa. Giampuan si Elias. Let my life and the life of these 50 and thy servants be precious in thy sight. So diri mo ni proof na to. Nga kana laging ampo o hangyo pray na. Oh. Mo ni prueba na to nga ang tao sa Dios giampuan, si Elias giampuan. Pero kining pag-ampua diri, giampuan si Elias diri pero wala siya ilha ingon nga Dios. Di ba? So naa nas Biblia ay nga kanang man of God o balaan gid po ni kay man of God God. Oh. Ang balaang tao diri giampuan, no? Si Elias. Pero sa ubang hubad ani hangyo, gihangyo. O kana bang pangayuag pabor ba? Pero maoro na kung sabton bisag kung saon nimo naghubad basta hangyo, ampo gina kay mo man jud na definition anang pray, naghangyo ka. Pero kanang paghangyo nga iya lamang sa Dios, iya ra guna. Iya ra jud na di na pwede sa uban. Pero sa gunaan ng yukbo. Sa Biblia giingon nga sa Dios ka lamang magyukbo. Oh. Di ba? Nawa na. Mo nang moingon sila nga, asayop mga Katoliko kay nagyukbo man sa mga santos. Naon sa may exegesis nga Katoliko ana, kanang gipasabot sa Biblia nga sa Dios ka lamang mo yukbo. Ang yukbo na nga kanang gitawag nato sa Griego og latria, highest form of worship. Kanang yukbo nga para sa Dios iya ra gyud na, dili na pwede sa uban. Pero wala na magpasabot nga wala yukbo nga ubos-ubos lang ang kanabang gibug-aton para sa uban kanang pagtahod o veneration. Naa ba nas Biblia? So, ubang mga tuluman nato, di ba nato naman na nadayag? Sa buhat 16:29-30, si Pablo o si Silas giyukbuan. Oh, yeah, wala badlungan ni Pablo o Silas kadtong miyukbo. Okay, so, bauna nga, si Pablo o si Silas wala, kuana, wala badlunga kadtong tinugyanan sa karsel nga miyukbo. Nagpasabot nga naa di ay yukbo, nga nagpasabot lang og pagtahod. Lahi po tong sa kaso ni Cornelio. Nga si Cornelio gibadlong ni Pedro sa dihang gisimba ni Cornelio si Pedro. Nga naman, kay ang pagsabot ni Pedro nga kadtong simba ni Cornelio, iya lamang to sa Dios. But pasabot pagpaka Dios, mao nang gibadlong niya si Cornelio. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga para sa balaang tao nga kanang gitawag nato sa Griego og dulia o veneration. O, mao na si Pablo og Silas giyukbuan. So dili dayta nang yukbo pagpakadiyos. Pero kanang yukbo nga pagpakadiyos, bawal kung ihatag nimo na sa larawan, bawal kung ihatag nimo na sa mga santos o bisan kinsa man. Ingon ana po ng pulong pag-ampo. Ang pag-ampo nga iya lamang sa Dios, iya ra gyud na. Dili na pwede sa uban. Pero wala na magpasabot nga dili na lang gyud maampuan o mahangyo ang uban sa ila ra pong mahimo. Kay ako na laging giingon ninyo nga pananglit. Oh. Wa kay trabaho. Dayon gusto ka makatrabaho di as munisipyo o sa probinsya. Oh. Of course magampo ka sa Dios. Nga unta makatrabaho ka. Muhangyo ka sa Dios o magampo ka sa Dios. Pero dili pa gyud na igo para nimo kay kinahanglan muhimo pa jud kag pamaagi nga makasuod jud kag trabaho. Nagampo ka sa Dios, pero muampo po kas tao. O muhangyo po kas tao. Kaya mayon man ka nga, moadto ko sa mayor be, magluhod-luhod ko dito, mga ikong trabaho. Nya mauwaw man ko. Basig, na ako'y kaila diha nga amigos mayor, himuon ako siyang tigpataliwala. Siya mo'y akong duolon. Brad, murag, lakas man kas mayor, lakas man kas gobernador, pwede ko ni mo matabangan nga mahangyo ang gobernador o mayor nga makatrabaho ko diya. Oh, di ba? Oh, gaampo ka.
Gaampo ka sumayo. Gaampo ka, nga naman, kay nangayo magkagpabor. Oh, pero kung hangyo na to, ampuan na to ang tao nga, mura nag-Diyos, adili na mao. Oh. Unya, klaro man, nga, kung mag-ampo ang mga Katoliko sa mga santos, klaro man nga wala gyud ilhang nga Dios nang giampuan. Nga naman, pananglit, si Santa Maria. Unsa may among pag-ampo ni Santa Maria? Unsa may among paghangyo niya? Di ba, moingon bagod mi nga, Santa Maria, Diyosa ka namo, gamhanan ka, buhi aning namatay na mong igsuon. Dili oy, ang among paghangyo o pag-ampo ni Santa Maria, igura mi mo request pod sa iya ra pong mahimo. Mayon iampo mo kami. Di ba? Wala gyud pagtulunan Katoliko nga ang santos ampuan ingon nga Dios. Wala gyud. Wala gyud. Di ba? Mo iampo mo kami. Ngano ba? Ngano ba nga kitang mga Katoliko mo ampo o mangayo man tag pabor o nganong moduol man ta sa mga santos? Ay kay naa man sa Biblia. Wala man gibawal sa Biblia nga moduol ta o musangpit ta sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na nga tuwas langit. Basahan ragon ninyo ng Hebrews chapter 12 verse 23. No, ato ning basahon, no? Hebrews chapter 12 verse 23. Nga dili tinuod ng sayop ng kuan kanang pagduol nato o pagsangpit nato ngadto sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na o mao na mga balaang tao na sa Hebrews chapter 12 verse 23. No, giingon diri, giduol ninyo ang mga malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao. Sa ubang tinuhuan, ang ilang pagtuo putlo nila diha. Dili nila iapil nga pwede di ay maduol po di ang mga santos. Kaniya, sumpayo. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. O naaman lagi na sa Biblia. So dili lang di ay kay Dios ra gyud ta mo sangpit o moduol. Pwede po di ay ngadto sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Asa man ni sila ron di ba tuwa nas langit? Di ba na nas Biblia? So tinuod man tong giingon sa pika side nga sa Dios ra gyud ka magampo. O mao lagi na kanang pagampo nga pagpaka-Dios giilan nimo nga Dios nang imong giampuan, iya ra gyud na. Pero ang mga santos mahangyo maampuan po nato sila sa ila ra pong mahimo. For example, kanang mag-ampo sila. Nga, kanang tabangan ta nilag ampo. Gani, gibuhat mo na po sa mga dili Katoliko. Kay daghan man kong nahibawan nga kanang, unsa na, ang mga dili Katoliko, dili lang kay si Kristo mo ilang sangpiton. Daghan kong nahibawan na kay saksi gyud ko. Ay, ni-observe man ko og kanang prayer meeting sa mga born again. O kana bang mga dili Katoliko nga mga meeting nga muingon sila nga si Kristo ra gyud kuno mo isang piton kay diha ra kuno sa iyang ngalan ta maluwas. Pero nganong ingnon man lagi nila ilang pastor nga, pastor, i-pray over mi be. O iampo mi be kay mas dunggon siguro ka kay pastor gud kanamo. Di ba? No, kung tinuod na nga si Kristo ra gyud ilang giilang nga tigpataliwala nganong magpatabang man lagi sila ampo sa ilang kauban nga magtutuo o sa ilang pastor ba, no? O dili mo na dautan nga muhangyo ta o muampo ta sa atong isig katao. Sa iya ra pong mahimo. Pero bawal lang nga muhangyo ta sa tao o sa atong isig katao nga gaila ta nga mura na siya Dios. Ana ba? Nga kung Dios ang atong pag-ila sa tao, bawal lang atong paghangyo niya. Bawal kay dili man na Dios ng tao. Kana mga santos dili man na Dios. Bawal kung ilo nato silang Dios. Nya hangyoon o ampuan nato sila ingon nga Dios. Pero ampuan nato sila nga igo ra ta mohangyo pud nila nga tabangan pud ta nilag ampo o unsa pa nang ilang mahimo nato, adili na bawal. Sa ako nang giingon nga kanang mangayo ka og pabor sa mayor, mangayo ka og pabor sa gobernador o mangayo kag pabor sa imong higala, ampo na. Tanawa meaning anang prayer sa diksyonaryo. Kanang pray, ni-request ka, nihangyo ka. Dili ba day ka pwede ka hangyo sa imong higala?
Di ba? Di ka pwede ka hangyo si mong higala. Pwede oy. So mao na, no? Dili tinuod nga dili maampuan ang balaang tao human of God. Sa iya ra pong mahimo, no? Unsa tong tekstuha atong gisuporta? Naa sa ikaduhang hari, Kapitulo 1, versikulo 13. Si Elias giampuan, no? Ang particular yun nga version nga atong gigamit kanang King James Version. Ako ning gituyo parang dili ma-self-serving nga hubad. Kay hubad protestante man ang King James, no? Nga ang hangyo dire, ang request ilang gihubad og pray o ampo. Muna nga wala ta masayop, no, sa atong definition. Paghulagway ninyo unsay meaning anang pray o ampo, hangyo na o request. Pwede ta ka request oy. Pwede gali ta ka request og kanang pananglit wa tay sakyanan din daghan tang mga bisita mo hangyo ta sa city mo request ta. Kanang request ampo man na. Mo request ta sa city nga pahulamon ta og kanang sakyanan. Di ba? Dayon dili lang nang si Tasa. Bisan si Pablo gaampo sa mga tao. Wala ba mo kabalo na? Nasa kuan. Tuning basahon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 20, no? Ano yan, basahon na to. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 20. Giingon diri, ingon si Pablo diri. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you. Natanawa, ang mga tao dito sa Korinto, giampuan o gihangyo. Gihangyo ni Pablo, nga unsa man, in Christ said that be ye reconciled to God. No, kung ato ning binisayo ning gipamulong ni Pablo dire, nagingon siya nga, kami, mga ambasador ni Kristo, ingon nga ang Dios na nga God na nga liyupo pinaagi kanamo nga unta maghangyo kami pero ang hubad diri sa King James pray nagampo di ba nagampo kami kaninyo pinaagi ni Kristo nga unta makig-uli kamo sa Dios. Natanawa, mga tao gali sa Korinto giampuan ni Pablo. Pero dili ni ampo nga pagpaka-Dios. Haigo ra siya gahangyo sa mga tao nga makig-uli unta sila sa Dios. Muna nga ang nakadaot gud aning uban labi na sa mga dili Katoliko ilang i-redefine ang meaning definition anang pray. Paras ba anang same-sex marriage? Kana redefining man sa marriage mo nang moingon sila nga kanang uban po ni wa ni magtumbok sa tinuhuan nga Adventista. Tinuhuan po ni nga kanang uban nga ilang gi-okay ng same-sex marriage. Ngano man ang gi-allow man nila ng same-sex marriage kay ilang gi-redefine ang meaning anang marriage. Ilang gi-usuba. Then paras ana pong divorce. Kanang uban na ay tinuhuan nga ni allow og divorce. Kay ilang gi-redefine, gi-usub nila ang meaning unsa nang kaminyoon. Mao po na kining pag-ampo meaning aning prayer gi-redefine po ni sa mga dili Katoliko. Ano man kay pag-ingon galig pray ang ilang pagsabot ana ila dayong tagaag definition nga kanang ampo nga iya ra gyud sa Dios. O hangyo nga iya ra gyud sa Dios. Dili man na mao. Di man na mao nga meaning anang prayer. Hangyo. Kay bisag kinsa pwede man nato mahangyo. Pero ubos ra pod sa iya ra pong mahimo. Dili na to iparehas gyud sa Dios. Sumuna ang nakadaot aning uban ilang i-redefine. Usbon nila ba ang meaning anang pray o ampo? Ang ilang meaning ilaratang gapuson, no? Ilaratang limitahan nga kanang ampo ra gyud nga sa Dios. At tinuod yun. Nga kanang ampo nga para sa Diyos, dili yun na pwede ihatag sa uban. Dili na pwede ihatag sa mga santos. Dili na pwede ihatag sa ubang tao. Iya ra yun na sa Diyos. Munang giingon sa Biblia, sa Diyos ka lamang mag-ampo. Ang buot pasabot nga pag-ampo diha, nga kanang pag-ampo nga hinurot nga pagsalig. Iya lamang na sa Diyos. Pero wala na magpasabot nga walay hangyo o walay ampo nga para sa tao. Kanang mo request ka, ampo lagi na, no? Unsang tekstuha, gigamit na to diri sa bagong kasabutan. Diri sa 2 Korinto 5:20. 2 Korinto 5:20 nga si Pablo
gaampo sa mga tao, giampuan niya ang mga tao. Nga unsay iyang pagampo o paghangyo nga gihangyo nila o gihangyo niya nga unta sila makig-uli sa Dios. Oh. Pero ang terminong gigamit diri sa King James, pray. So therefore, even Protestant version nga Biblia aminado nga kanang definition anang kanang pray hangyo o request. Pwede ta ka request, di ba? Pwede gali ta ka pwede man ta mo request diri. Bisan gani itong nagsupak ganina ng hampo sa Santos, mo request man po diri og record sa technician, di ba? But po sabot kung mo request sila og record MP3 file ba nga naapod sila kopya, ilang giampuan ng mga technician diri sa istasyon. Kay nihangyo man sila. Di ba? Gaampo sila sa mga technician. Kana kung dili na to limitahan ang meaning anang pray. Dili na to usbon, unsay but pasabot anang ampo. Dili na to i-redefine. Research lagod mo unsay meaning anang pray. Pero atong klaruhon na, kanang pag-ampo nga iya lamang sa Dios, iya ra gyud na. Pero wala na magpasabot nga wala iya sa tao. Kay pwede man mahangyo ang tao. Sa iya ra pong mahimo. Parehas ra gyapon sa yukbo. Kanang yukbo nga para sa Dios, iya ra gyud na. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga iya sa uban o iya sa mga santos. Kanang gitawag sa Katoliko og veneration. Katong sa superlative degree ba? Higher, highest. Wa na ko igong panahon nga ako pag yun ang ipasabot og ayo. Kaya wa naman tayo igong panahon. Maybe sa sunod, no? Atangin ninyo kung ato ni siyang i-expound pag maayo. Kay daghan pa untang sitas nga ako nga gamiton. Okay. So, sa ngalan na lang, no, sa atong mahal nga inahan ug mga kadagkuan sa atong simbahan. Kining ubos ninyong alagad, no, sa Lamdag sa Kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod ug mabuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. 3:00 in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready, so we may pray all together the 3:00 prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3:00 habit.
We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Radyo mo nationwide. Tatak RMN. Radyo mo nationwide.